Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Tefon Morales. And then akong partner sa diri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita ni itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultiyon, asap kita, always say a prayer mga kisunan. Mano importante ang atong paggabuhaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imong gihatag kanamo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa Sid Marketing, sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta Seed Marketing, tatak magaling. Okay, ang itong suot, magtatampo karon migala atong matagad mo ning pinada sa suot sa ka babae. Napatawag sa nga tiyay. Tiyay man din murag okay. Bueno, kisunan kinis tiyay gibatan kay duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si tiyay. Usahay bitaw, makapanglingo-lingo na lang tas mga panghitabo ba nga. Usahay di masabot. Pero kini akong problema, nahitabo naman ni. Pero mura ra sa dugwa, good. Basta makalibog, uy. Pero aron niyo masabtan ang akong sugilano, no? Ingnon ko sa pagsugod ang tanan. Bakit nga ba ang puso pag nagmayroong hahadlang? Diyos ko! Nasa iluwa sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Ano mang Semana Santa? Manabi tao, day. Sakto na, day. Sinti palabras pa magyapon ka diya. Ilom diya, oy, nawayo ni mo. Kahilas ni mo, tingalig maunsa ka nagmaigo kas kumo na ko, Ron. Jesus, ikaspes, kapoy ni balot. Sorry, ikaw ba, bida? O gwa ka matigwal, di ka mo kumidyahan. Ay, lagi kayo mo kumidyahan ako na. Ilom diha, mangunay ka, manggudlain ka ayo. Oh, karon lang kami mangunay, pero og ikaw mo ay mo kumidyahan, way unay, di ba? Bantay bitaw ha. Oh, sa'yo bitayan ako. Da, ambot mo. Oh, hoy, asa kay, mga sa tay. Tao na imo. Oh, hotdog ikaw ang sundan ha? Lamya na tanan. Bantay ka, hotdog ikaw ang tanan ha? Sige, hutda na tanan. Bantay mo ito, ginamog burot ha? Hutda na balot. Hutda gyud na ha? Sige! Uy, unsa man ni? Unsa ni balot? Ito sa rin akong toothpick. Unsa man, ha? Sugas. Di ba di saad ka nga imo ning hutdon ang sudan? Nga nung wa man ni mo hutda? Day, kuan kining. Nga nung wa ni mo hutda? Di man daw hurot eh. So di ba da? Ingon ka imo ning lanlalon ang sudan. Imong hutdon. Oh, lagi. Hutdon talaga din ako. Pero di man da. Kabuha, day. Ikaw ko na. Lanlanan ako, ano? Oh, may tag-crispy pata na kay hotdog na akong lanlan pero buwan taon na, day. Di ba daw lanlan ng buwan taon? Kuyaw kay mabukong takindihon pag ito. Ano yung mga ganina nga imong hotdog? Paraw ka da. Ikaw ba? Ikaw, sinsya na ko taon. Ikaw ba? May lagi kay makauna taon, oy. Sabay. Ay, lang ko sapot-sapot. Pastilan sa nimoy. Bebe, aron di ka sapot doon. Aritas kwarto na. Huwag tango tanong tupas ni mo. Jesus! Ay nalang tabalot. Naong nalang ginaninguha ni mo. Oh, bida. Oh, pangilit. Panglaba dito ka. Ramawa niya akong sapot. Di. Kini akong bana, may pagkasantulon ginig utok, may pagkawidir-widir sa nisiya ba? Sa simple nga pagkasulti, tukar-tukar gid kaayo ni iyahang sakit. Unya to? Kamu ba tiyay? Unsa man mo, dili mo mauwawan ang inyong gibuhat? Unsa man nay? Kanang pirmi ninyong away. Pirmi ninyong lalis. Unya, ini kataod-taod, makinataw-anay mo. Murag yung mga buang. Nay, kanang buang, kanang magkatawa nga siyang usa. Kami nagsultihanay man mi. Lamday, murason pa dyan ka. Dago kay mong tingog, kung mag-away mo. Unya, ini kataod-taod, dago kay tingog inyong mga talidhay. Ay, pasagti na lang, good minay, uy. Kung karon pa sila, ana, pues, magkanadanad sila. Ambot lang ninyo. Ang ako lang unta ba, nga mag-away mo at mo sa inyong kwarto, panira mo. Aron way makadungog sa inyong away. Kay usahay ra ba kung mag-away mo? Na?
Waan mo pakialam sa inyong isulti nga mga below the belt na kaayo. Misus, naon sa mga kanay, oy. Ay, kabala kanay, magsabot mi si balot kung mag-away may kanang whiting ganay. Sa? Kanang away ba nga whiting ganay ba? Naaday na. Naa! Dinhi lang na sa ato, nay, only in the Philippines. Sa suy. Day, asam tamalit anang para di kursus Pasko. So, bukod yun, uy. Mo pagay paghumasin man na Santa, nagisgutom ka nagpasko, kalayo pa ato. Alayo, wow, kabuwan lang, Pasko na. Bukon tayo noong kadiha ron na. Well, tayo layo okasyon pa buton, be, ha? Awad los bilang tayo niya, Pasko na yun. Dayon. Saba, uy, ang imong birthday, wala nalay kwenta. Birthday layo pa man to. Layo, bitaw. Mo nga ayaw pag-apuras Pasko, kay napay mong birthday. Adlaw pas mga patay mo, agi. Oo, din, hasta kakidort. Kanahan gyud kay niya akong bana, wag lang gyud nahuna ang Pasko. Kay ganahan gyud siya kay og Pasko kuno kay sige lang kuno siya kahubog. Karon Biyernes Santo, hubog gihapon ang kanahan. Unya to? Pre, balot. Alagay ka magawa, gawas inyo atong Biyernes Santo, pre. Anak ko sa bahay, pre. Sa mong kwarto. Ampo ko tibok adlaw. Wa na, mabiyaan na yun ni mo, ani, pre, balot. Yun. Parbida sa hinoon ng biyaan mo taon to, ma. Pre, patok. Ang ako ba nadunggan ba nga pinitinsya mo kuno kaga ato, ha? Nagpasan kuno kas cross. Pero waka ka human kay subagay mo pre duling, tino na pre. Tinoon na pre. Saan magod nga hubog magod miya itong higayon na pre. Saan Kay ba? kada Sina ko nung taga Iskina bay. Aw pre. Among magian na magiinom. Nya pasaton mi. Nya usa ka baso bagyod. Di mahubog yun mi. Bida no. Maniwa kay hinungdan. Ang penitensya niya mag-inom, gaway hinungdan itong pergaba ng taon. Sige. Unay pagsumbagay, wida, pawilami. Pre, ang pre, kinsamay di malagot. Hibong ko nga, at mga akong pasang cross. Mao di ay, kisakyan ding pariduling. Huwag na sakyoy. Sewa. Ton la pre. Sewa ko taon. Hindi mo katang kisakyan di mo. Wida. Ani mo guni pre. Wato nakusaki. Kay ikaw may diba? Ikaw mo tinagdalas papil sa Ginoo, diba? Ako yung napasan. Unya, kay ako may hudiyo atong higayon na pre. Karon sige mo kaglakaw, ha? Natunog man ko. So, naglison ako glakaw mo to. Na-out balance ko. Dito ko napunta sa cruise nga imong gipasan. Mo to. Nakaingon ka nga akong gisakyan pero wato na ko sakyo eh. Sige lang. Bida, gabaan mo na. Yan, manato. Sunod, kalag-kalag naman sa Mayo na, sakit sa mga kagdo. Sabot. Pagi mo sa mong patay-patay, ha? Sige pre, ako'y kag pre niya, ikaw mo'y patay. Basta ngayon magang patay patay na mo. Mas patay pagkagnaong tanaw na ako, pre. Ano bagay sa Ikaw lang pre. Nanong ako man gito, pre. Bidaw sa bagay na. Patay lang yung duha. Ako lang pare nga mo kuha ninyo. Mumisa ninyo. Kalag lang mo purot. Nangaparaw na mo ha, balot. Nga nung tao nangaparaw mi day. Nagkagubot mo tungod ang anang kalag-kalag, kalayo pa to. Dili manggod ako po. Sila ang pos pariduling, paripatok. Pero apel gihapon ka. Ikaw mga gitudlo nga mo nagpasiugda. Ako pare nga mumisa sa ilang kabatayon. Dapat di ay. Ako. Ay, ambot lagi ninyo. Kanahan gining duhay. Abi nasitol, abi na kung nasitol na ng duha. Sitol si mong mata. Nagsukmagay naman kay dito sa barangay hall. Ha? Sila nagsubagay? Bago pa ko nagsulti, balik-balik. Jesus, naglap. Kitaan ni niya. Ay, Usa, kisay bunog kayo. ang kapitan. Ikatawa ko? Nga naman katawanan man. Ha? Kisay nung si Kapitan bunog. Ay, mo may nagpatunga. Ay, sus marisip. Hain nun sila, ha? Hain nun sila. Kinsa man? Preduling sa patok. Bida. Napas barangyol? Wala oy. O, ayaw kay buhian sila. Gibuhian sila sa barangay kay ginama sila sa presintos kapulisan. Di ba? Buhian ay. Bungot si Itoy. Oh, may kay naat ka balot. Ha?
Dili mo ko gikanay nga nung ningo ka may kinaa, ha? Dito ko sa barangay hall. Nagkubra ko sa senior. Ay, di kay kwarta ron eh. Ay da, pilaraman ko na. Uy, may nalana para load. Diyan sa iblitan dito. Ay, nindot kayo. Ano man? Napriso ko dahil sila sa duling o si Patok, no? Mo yang ngalay gahe kay go. Ngitab sila gubot. May paisa ko na eh. Ditaw. Ay, dita eh. Pero pung pa ni Kapitan, dili man kuno sila nakagubuton dili patungod nimo. Ano tao nga ko? Ano apel may noon ko? Ay, ambot lang. Basta kay Matos Kapitan, nakaaway silang duha ni Duling ug Patok tungod nimo. Unsa tayo sila abot ko. Nayabag sila. Ay, ambot lang lagi. Silang duha mo ipangutan kung nganong naapil ka. Kay tanaw ra ba nako balot, murag kuyaw, ug kuan. Pagan ko? Pagan ka. Pumida nga doon tao, mapagan mo tao na yun sa ilabot ako. Kay, kamo may barkada ha. Barkada ba kayo mo. nagugubot ako kay ilabot So tao? kayo, pero nagkaunay. O lagi. Lagi, sila rawa ko ilabot. O nay. Nanang asawa ni mo ay. Day, di ka gikan. Balot, huy, may tingali mo bakasyon ka. Ha? Ano man? Anong Delikado bakasyon? kay ang sitwasyon. Ha? Kaya nga naman di ay tiyay, unsa di ay nahitabo. Sila si Duling ug Patok, di ba, nangadakpan man to sila. Kay gikiha sila sa kapitan, kay nag-away dito sa barangay hall, no? Unya sa dihang giuwang sila sa kapitan, ang kapitan na hinoy na bunog ug maayo. Mao nang suko kaayong asawa sa kapitan ug gikiha gid sila. Oh, diyan mo makilabot na day. Duna gid oy. Tungod kay nahibaw-an nga silang duha si Duling ug Patok, naa di ay sila sa listahan sa drug watch di ay. Pantayanan na sila. Ay, kay karon sa dihang nadakpan sila, dito man nahibaw nga sila di ay itong naa sa lista. Karon giimbestigar sila. Unja, mura ra bang ikaw ra bay gitudlo nila nga moy ilang dako-dako? Bida nga nung ako bitoy. Binuangan mo ko nga tao i-appeal ko na nila. Basta ha kay maunay sulti nila dito. Di ko matuluan na day. Na, mo na resulta balot nganong makikuyo-kuyo ka ng mga tawhana. Ayun, sagot sila day. Mayo nga gi-appeal ka nila. Buta ka na nila oy. Uy, barog man ka. Uy, asa ka uy. Oy balot. Hawak ko ilabot oy. Ay, ayaw ko no pagsaya-saya diha. Kay gipiyait ra ba di ay ka nga ikaw mo'y dako nila o ni Patok. Bida, kung taon ni Lusam na bitabundak ko nila taong 2 taon. Inuam na. Pagpuyo lagi. Ayaw pagawas. Kay basig makitaan ka nila na. Delikado matukang kahinuon nila. Bida, sige na ito karon bagong Pilipinas naman. Ha? Awat kay ba o? Patuon na lang gani balot na unsa man koy bukog ko ng itlog ni Moron. Ay, ayaw na lang tiyay. Kay lagumar bag itlog at tago. Kita sa gitna na yun. Oo. Nay, Wa ka kitang balot? Di araman to. Wala dito sa iyong kwarto. Wa man. Uy, asa man di ay? Sir, magpablatter unta ko, sir. Kaya nga kumbana, sir, bawa man mo uli sa amo. Basi kung sa'y nahitabo ato niya, duha na bayak adlaw, sir. Kasayngan, ma'am. Si Petrolyo Makaging alias Balot. Balot. Naay balot nga manadakpan. Basig mauna. Ha? Asa man? Nasa silda. Suda lang. Tarawa og mao ba? Kinuo ko Balot. Ikaw nang naadi, ha? Dahil kita ko punlay. Kay membro ko nuko sa Drug Lord of the Ring. Hala, no. Ginoo ko Drug Lord of the Ring. Mao niya ang akong problema kay akong bana gipasanginlan nga drug lord. Wa man taon siya ng bisyuha, uy. Pero mao man kuno isultis mga dadakpan. Siya man mo'y gitudlo. Unsaon ni nako? Unsa akong buhaton? Wa ra ba gid may kwarta. Paita ini. Unsa man og kamo ang pasultihon? Tiyay. Good morning, Kuya Alan, mga mama. Thank you kay mga mama.
sa iyong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay Tasang Energy. Happy Pirmi ang mga bata niya. Gawas ana, ayaw mo kalimot pagpalit sa OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay lami. May ka na si Bro Joel, palod ko sa kuwang silpon, Bro Joel. Hello, Goliath, Sikwan to si Bro Joel. Thank you kayo, Ay, Sir adlaw Bro sa Joel. tanan. Salamat kayo sa tanan na tipres. Labi na gyud sa mga bata nga sige ginom sa ato Don Pepe Tablia. Thank you kay ninyo. Di masad kayo nga kuan kadang makasustansya pun mo nang Don Pepe Tablia na to kay maayo gyud na sa mga bata buntag o gabi iday katong na to nya kita mga idara na paulit og macaroni crunch mo nga to ang kanon-kanon kay the best kay na to kanon lami kay naon nya sa tuwa pong mga kading Paulitos macaroni na tasty fish cracker sa mga bata po nga maglakaw-lakaw pag-ugo man ng UOBM special dindot kay na to unya sa tanan pong mga tao ni former Kapitan Jun Ramos kanang buhat siyang Miguel Poliar Fertilizer. Good morning di ba akap og labi na gyud sa mga tao ni Konsihal amigo na to ati Presi Konsihal si sa Panglaw si Albert Lumpa. Thank you kay di mo diha Ma'am Albert Joyce. Lumpa. Og di dag Joy. Mrs. Si Ma'am Joyce, thank you kayo. Og ni Alibio Isoto nga akong amigo si kadyot kay nako permanent pres ha. Okay. Si Sir Raul Alibio Isoto, thank you kayo Mayor Sir Raul Alibio Isoto. Og labi na gyud sa ako ang mga amigo pon nga mga suod kay nato nga sila si Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Arao og si Attorney Ibon Abapo og labi na gyud ni Dong Pangkoy Francis Espares. Francis Espares. Sa Lister Daan og ni Pare Dave Tumulak. O ni Hari Iran. Wa pa makatabla pa ni Ate Pres no. Ambutang kaha. Mula po kayo no. O nya ako lang pasalbatan si Kuya Nick Pipito, dudong GR Pipito. Di ay, Sa no? tanan po natong mga suod po kayo Ate Pres. Basta argaw. Attorney Atan Maliyay gas. Ugwa ta wala pa Ate Pres. Lapas na siguro. Oy, shout out ay ko ni Joyce Sala diya sa Pardo. Dai Joy Sala diya sa Oo. Pardo. Og sa mga tao na lang ni Ma'am Nenen Moreno si Ricardo Moreno. Og labi na gyud sa Faber Cal diha sa Katipunan. Thank you Inday Mili. Salamat. Inday Los Digal diha Oh, sa Ma'am Luz. Sagbayan. Thank you kayo. Salamat kayo. Nenen Moreno. Ma'am Nenen Moreno. Thank you. O si Father Tami Ugpo diha sa Inabanga nga to ang mga suod nga mga pare Father Josué Cadorna og ni Bishop Ruben Labajo diha sa Agusan. Kumusta ka diha Bishop Ruben Labajo? Kumusta ka diha? Father Ruben. Oh, Father Siano Ubod diha sa si pangalan ni diha sa si pangalan na diha Ate Pres San Vicente Liloan si Father Tami si Father Siano Ubod. Kumusta mo diha tanan? Okay Ate Pres? Okay, yoga ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maugyapon, sa gyapon ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule ay mga imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Ug ini kagabi mao gyapon inomdaan og sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule una ka magkaon sa imong panihapon. Og alang na daw na problema ning kidney o UTI, ayaw mo kahadlo, ayaw na makabalaka or mag-uol, tungod kay dunanay, makatambal, makaayo. Anong atong gibati bahilan ning kidney o UTI, kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut halang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Sa tanan po na itong makiksunan nga magamit sa tuwang settlement oil. Ay yung mo kalimot, manghaplas yun ta, gikan sa trabaho. Kapoy kay nga itong lawas niya, gikan sa construction, o guban pa niya ka ng mga panday, mga driver, o guban pa. Kanang lisod nga trabaho, nga pamaulan ta, ato yun ang plasan sa settlement oil, iniguli na to, kay tinuuni mo ang tang sa itong panuhot, pamaol, para kin sa kalawasan, varicose veins,
katul-katul. Kutos sa kabataan nilikay pagyunta sa dinggi. Tungod kay epektimo kay ni ang atuang said panyawan kini said element oil. Nindot kay ni natong gamiton para sa atuang kalawasan. Unya, kung doon na mo yung mga problema sa inyong pagtrabaho, kapuyon kay mo, simple ra kay na. Imnan ra natong kaping matapa nga kaya kang ipaglaban. Ang said Panyawan Coffee Mix kay maunay the best kay natong imnon ka ng padung tas trabaho. Di ta kapuyo paning to trabaho. Man ang atuang obligasyon sa atong trabaho. Tungod sa atuang nindot kay imnon ang kaping matapa nga kaya kang ipaglaban. Ang said Panyawan Coffee Mix. Pero sa buta, andara ta palit sa butika, di ba din? Tinuna, sa butika kita makapalit. Pero na ay Facebook page ang said Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Ilang lang i-type ang Panyawan Herbal niya. Dito makita natin ng produkto sa said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, said Element Oil of Celebrity Beauty Soap. Og ang Panyawan Coffee Mix. Mga kung layo-layo sa das butika, pwede rin sa ta maka-order sa Shopee. Shopee yun ta kay the best kayo. Nindot kay na. Bam? Yes, salamat kayo. Nato ni pasalamatan lang ang monitor kay batot pa. Na sila sa office sa panagminaw sa atong estasyon. Na Tubigon Fire Station, no? Fire Officer 1 Cloyd Torreta, Fire Officer 1 Carl Brian Lumusbog. Okay, ang manusab sila officer in charge. SFO3 Senior Fire Officer 3, Rogelio P. Hementizas. Mayong buntag niya, sir. Ang mga kaabal sa Fire Officer 2, Jelry Labonetti, and Fire Officer 1, Resebelendo Redera, o Mr. Maiko Labor. Okay, salamat kayo. Ayaw ko makalimot sa dili pagkumumado sa inyo mga duty, sa inyo mga trabaho, kanang na ang ato ang pagpangaligol binas sa iyong buntag o katong duty sa iyong kaisanan. Alas 4, alas 5 naligo na ta. Gamit ang said Celebrity Kojic Beauty Soap. Ano ni mga sangkap, magluto tayo ng papaya extra para sa to whiteheads, blackheads. E nga man sab sa ato ang mga skin mo repair sab kini. O doon na sad kini natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Unya, bahay mo kitang younger looking at tanahon. Kutis artista, kutis porcelana. Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Inigado niya sa butika, tanawang doon na ba'y nakatatak niya nga said market. Thank you. O sa tanan po na itong mga kaigsuunan, salamat yung kay ninyo. Unya, kasalamat, pasalamatan ako ang tanang mga tao po nga migamit na sa ato ang G-Detox para pawagtang sa ato ang mga toksin sa kalawasan. Kakamuna, sayon nga dugay ng yun miningon ninyo nga kung doon na mo yung mga balatian nga grabe kayo, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, itong ubang palbalatian, constipated, kagingon man, atong kidney problem ka na, tungod na sa toksin nga pundo sa atong kalawasan. Mao ginin mo daot sa atong blood cells. Ini kadaot anamo nang masakit ang mga inana nga major nga mga sakit. Mao i-flush out yun ang toxin. Pinaagi sa pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule kay mauni natural nga detoxifier. Tigwagtang sa balatian. Puno sa nutrients nga bawal makapaligoon sa atong vital organs. Usa ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon mura nagmintinan sa to. Pwede na to i-appeal sa duna kay gipagtumar nga mga tambal maintenance nimo. I-appeal na to kay wanay overdose, wasanay side effects. Pero doon na nagyo kay balatian nga grabe, katulog yung kay nung buntag unto hapon. Usa ka oras sa di pa kamukaon, usangad to sa duha ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Imna na to, 8 ngadto sa 12 ka basong tubig yun na matagadlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Kay number 1, kini mo tangtang mo flash out sa tuksin sa to ang kalawasan. Ati Pres? Okay, ang sender na to karoon adlaw, Goliath. Ito sinder ati Pres. Kanang Si Tiyay. Tiyay. Manis Si Tiyay ati Tiyay. Pres. Si Tiyay ati Pres, ang iyang asawa. Bana. Iyang bana. Maoy kanang sa pangalan na giaan nga drug lord maoy. Ay. Okay kato iyang mga kumpare, mga abigo niya, mga adik-adik pa dito. adik-adik. Nadakpan sila. Nadakpan hasta iyang bana ati Pres na-appeal pagkadako. Nga, pero adik Na priso. Dili, oy, buta na yung asa, bana. Kuyog lang siya. Barkada. Nya mo nga na-appeal. Mo niya ang problema ron. Di man tao na adik yung daan man yung drug lord ati Pres. Saom niya, anak ba? Naaan, good?
O Nga naan, drug lord. Okay na nadakpan. tingaling, you sir, pero drug lord. Asa ka Oo. siya karon na priso lan? Tuas barangay o tuwa na sa pulis? Kuan, kining, to sa barangay, to na sa police station, kaya giatom niya sa police. Niyang police katong duty, ngutan na. Dili ba ka na madakpan lang kana may ilang terminong gamito nga nakuhaan kuan ka gramo. Oo, Mga nakuhaan ana niya. ka gramo. Sa ato pa nakuhaan siya. Wa siya ba, naaan ra, na Naaan sa na listahan. lagi. Oh. Nara sa listahan. Kinahanglan lang kinang mga kuan god, kinang mga katarungan ba, So, kinahanglan. sugaan ra na kay wa man siya ebidensya nga nakuha. Oh, wa man. Sugaan ra. Oh, wa man. Sa'yo na, dili kaayo na, kuan kay wa may nakuha. Oh, makuha na gyapon natin Pero pres mo. kato yung mga kauban doon na nakuha. Mo to, nadakpan gyud kay dapat tos lista ati pres nga mga naagyoy ka ng Unya kay Siya, wa. drug lord. Siya naaan ra na siya ati pres nga drug lord kay kuan man siya ang mga katong nadakpan nga yung mga suod nga siya may dako-dako oh. Ano, mo day kadaot. Ano ang pangaliya alang kaniya Goliath? Unsa man? Juan 14 verse 6. Si Jesus miingon, Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Sa ato pa pagdangop nimo niya at iyay nga imong banay, mahibaw-an ug nahasubay ba siya sa usakpong dalan, nahasubay ba sa kamatuuran. Para mulutaw gyud kay pananglitan ug wa gyud sila magkuha ang ebidensya o pagmatuod, dili man mabuhian ra siya. Ayaw ka balaka na ay ubang na kumadakpan diya sa among silingan Goliath, no? Tulor ka adlaw makauli dayon, wa ko kay pag-usay paagi. Tinuod ba di ba o di ba ni bayad ba kag piyansa na Barang piyansahan ba kay wa man kuay. ana di ay? Unyalan, kanang unaan nakasuod ka sa prisuhan. Inikuha ni mag-police clearance. Butangan to dito credit. Awan na, lisod na. Lisod na na. Ano kay Bisag na dili- record. Bisag dili tinuod. Basta ma-clear lang siguro imo kuan ba? Pero ganana sa record, bisag di tinuod ganana record nimo. Pero og ma-clear ati preswa na siguro. Kadang ibutaw na to. Paso na. Kaya sa atong Bernie Santo lan ba doon namin nadakpan nga nanari inig gawas ko no ato nila sa kadlaw duha Di man to record. dili mabutag criminal Dili record. warang. Ang kanang madakpan og sugal, dili man ko ang record lan. Dili waran na to pres. Sa ato pa di ko sa Kana- police clearance okay na. Kira na, why problema na. Kanar mga drugs, kanang kapatay di, ka, kuan ba? Oo. daghan kag kuan. Balik ta. Balik ta. Tiyay iyay. Tiyay. Ma'am Tiyay, mao nila imong buhaton, ari lang gitas pag-ampo aron mulutaw ang kamatuoran. Mao na. Okay, wa makay bugat nga ebidensya mabuhian ra siya pananglitan og papiyansahon siya, mapugod lang ta pagpiyansa. May talap yan sa yun, kay wa man na siya kaso, kay kung ano ka na siya, kadang naaan ra ba yung siya. Oo, pero og muingon ka nga makagawa siya niya pananglitan Goliath og magsipok yang mubakyaw sa kusog niya tumataw na masangil niya, ayaw na lang ka ha, kay basig yung makasuan noon ka physical. Mao na. Tinood. Ayaw na lang ka, ihangad na lang tanan. Ihangad na lang tanan kay mahayagan ra ta, maabot ra nimo ang kamatuoran. Murabas ka nang giingon nga mag-uol ko, kinakoy cancer. Mamatay ko after 1 year. Namo gani uban nga namatay pagkabuntag na walay sakit. Tinood na. Maoras na Pareho ka, kasi kitsa to ba nga natog? si Pilita. Pilita Corrales. Natog ra. Maorasan sa imo, ma'am, nga kanang na ang imong bana na priso, ino na to na sakit. Makagawas ra siya, kay dili man tinuod nga ang yang sakit mauna. Kay sa kahit saan rata mo salig, kung si maayo nga alang niya, no? Naog yun, O, naog yun. kana lamang kay, og pananglitan, og ingnon ta mabalaka ka, wa may silibugat nga ebidensya. So makagawasan na. Pero kung ako may gidakip naman. Gidakip. Tinagalog mo na. Ano man ba? Kung ako mo gidakop, maparehas tingali ko sa ubang maparehas na ako Goliath. Nga naman. Madakpan, muhila ko pagawson. Ano? Kana ba? Tungod sa mga pulis? Laya man ang bagong Laya. laya man ano? Oo niya. Sus, ang amo ko nun sa... Hindi ka sa ato ba? O pag-ausor ka, preso, wila ka. Pero tanghila ka masalingan pagawson. Ano ba? Daghang laki dito. Alam mo natin ito naman nun. Kada ko ang puzzle. Tihon.